ang Diyos pagkadaya kayo siya sa tibok kalibutan aron sa pagluwas sa tanan niyang mga katawhan kadtong matuo usab siya kanila nga maruban sa pagkatindog sa gobyerno sa Diyos. Tinuod ba nga ang sulti sa pag-isod nga dili mutindog ang gobyerno sa Diyos kung walay kalendar. Ayun, tungkol kay hindi mapasi ang Diyos sa kalendar na makaisip siya sa iyang gobyerno. Example, kung walay kalendar, kung saan man pag-isip o pag-sweldo sa mga trabahante diha sa mga munisipyo. Na ang sweldo na 15-30. Kung walay kalendar, kung saan man mo pagbasi. Dili yun ka makabasi. Mga importante kaayo ang kalendar. Kasama karon sa pag-gobyerno karon kanang ilahang mga isunduan diha dili mahimo kung dili sila mabasi sa kalendar. Kung walay kalendar, may sundo na mahimo. Kasi magkakaihapon 15 days, 30 days. Kung sa wala pang kalimutan, ang Diyos anay kalendaryo. Kaya pag-isip niya sa edad, kanan, 130, kan sit, 105, kan inos, 90. Kung manala ang kalendar, sa wala pa ang kalibutan. Mga kumimong lang taon, gano'n mga igsoon, kadaghanan, sa itong mga igsoon, may mga walay kasiguruan kung ang atong pagsangyaw ay puros lang pato-pato. Pero atong lang taon, kung tinuod pala ang ilang sulti. Kaya sa tinuod na pagsulti, ang pundok na binuhat ng tao, mahana orang niya. Apan ang pundok na binuhat sa Diyos, magpabilin sa walay katapusan. O man gani, na kita naabot ini, dinding dapita, nagalain-lain dapit ang ating lugar ng Lipuyan. Wala tamanhi, aron nangita parta, kundi nangita ta sa atong kasatagsa ng mga kalwasan. Kahit ang kalwasan na ipahayag sa atong mahal na magtutudlo, kini atong lawas na pisikal o kini ang matubang sa Diyos. Kaya kung patay ang matubang, wala na. Dili na naman siya matubang. Kaya dili niya sa magabato, ikan siya ng lugnanan. Mga buhi, yung kita wasok. Kinamay saan ng Diyos nila, kung imong lang taon, na buhi yung kita wasok. Pero doon na po yung kriteriya na buhaton. Araw kita mag-ambit niya ng kalwasan. Na buhi kita wasok. Muna-muna, hingpit na pagpangalagad, hingpit na pagtuo, o hingpit na pagsunod sa balakot sa Diyos. Wala tayo na, Diyos lang ang atong pagpangalagad. Kaya sunod ka nga wala talaga kasabot. Kung nakasabot ka, kumano na ito tanan ang dalaw. Walay pagalaktawan, hantod matuman ang tanan. Kamo na isa Jesu Kristo. Walay pagalaktawan sa kasubuan, hantod matuman ang tanan. Wala man kamo ka. Ang kasatagsa ka nato, araw nakapot, tinato ng kawasan na nagisakan sa Diyos. Kabuhi, talwasot. Kaya ang Diyos na nagikuban na nato, kabuhi. Atong ikasulti, mangayo tas ng adlaw iya natagan, kung imo lang taon, dako kita advantage sa tanang tao sa imo kalutan, gano'n. Kita may napili, may kauban sa Diyos. Kita man, wala may lain na ipili sa Diyos. Bisan gamay ratagahon,
ang Diyos nalipay man maglantaw, na kita musubay sa pagkamataro nga dalan. Pero kung di ka musubay, ang Diyos usab magpamutan kanato. Mga matong lantaon na tayo mga isuon, wala na'y siningay pa sa kasulatan na nagpapili, wala mahusay sa atong mahal na putlo. Kaya katapusan ni Sulot na wala'y nasayod sa atong sarat na nahusay naman. Nahusay na. Wala na gilain. Ang atong himuon na magbako ka sa atong organismo na sa taksa. Kaya wala na may laing kaalam na himuon. Wala na makalataw ni nga kaalam sa tanang mga masasangiyaw sa ito kalibutan. E kung ilang taon, kumamatan na ta sa upan. Kaya ngayon nga wala'y nasayod sa atlaw sa takna. Nausay naman kita. Pero sila, hadit na din sila mag-ausay. Usa, paningkamutan na to, no? Kitang ka na maningkamot. Pagtambayayon ka sa pagsulti sa tanang katauhan, ang kaluwasan. Diyan na. No? Pero dili pa rin kapandali. Ingura ikapandalo. Naara sa tao, kung sunod siya dili, kung kay willing sa bisan asa siya kadulong, karong mga panahon. Kusa, kung imong lantaon karon kagariya, ang mga tao magituhuan. Ang ilang dako magituhuan na kanang laging ang tao magiging kamatayan mo na pinakadako nilang ituhuan karon. Kung di mo pwede tutlo sa ilang mga magtutudlo. Di po dapat mas sila mabasol karong panahon na. Kaya wala man po tutudlo ang tinuod nga kaluwasan sa tao. Kaya kung itudlo pa, makita ang taong tinuod. Tama ni Karolo. Buhok lang ang aking topic. Okay. Buhok lang. Hindi lang taskon. Ay. Wala lang tao lang doon, no? Kaning giingon ba na sa tuig 26 ini ibautismuhan ni Juan Bautista si Jesus. Meaning tuliga. Kung sa pipiliban mo, asa ko din mo mabasa sa tulatan. Nga si Jesus Cristo, ibunyagan ni tuliga, ni Juan Bautista. Dito sa suba sa Rodan. No? Asal kita. Kung tao, kung mamita ka litra-pulitra, hindi ka karasa. Pero kung tinawag ka sinugo, makita niyo siya. Kaya mo lang tao, kung asal mo nila, pagitaon. At ta, mubalik sa panahon ni Daniel, Propeta Daniel. Nga na isulat sa Daniel 9:24 hangtod sa 27. Diya ato makita. No? Ang pawatuon nga niining liga ang atong Ginoong Jesucristo ibautismuhan ni Juan Bautista. Atong basahon ang Daniel. Kaya makita nato ang pawatuon. Daniel 9:24 hangtod sa
27. Ingon. Kapituan kasimana, mo'y tagal ibabaw sa imong katawhan o sa imong balaang syudad. Sa paghuman sa kalapasan, o sa pagtapos sa kasalanan, o sa paghimo sa pagpasigli alang sa kasalanan, o sa pagpasunod sa walang katapusan pagkaratarong, o sa pagmatukol sa pananaw, o sa balagna o pagdihog sa labing balaan sa mga balaan. At kapituan, no? Kapituan. Si tinta, no? Kapituan ka simana. Mga sakta nyo, yung kapituan ka simana, no? Si tinta, no? Si tinta ka simana. Eh wala may simana na walo, wala may simana na anong kundiliti ko. Mga masakta nyo, understood nga, multiplication na siya. Yung mga tao. Kung nining panahon na tayo, kay 490 man ang answer na kung ang sira ni siya. Kung imong itanya, 0 times 7 equals 0. 7 times 7 equals 49. Mga 490. Ano ang support? Mga rin pa tayo sa 25. Busa huluy kung sabta, no? Nga sa pagula sa sugo. Pagula sa sugo o sa magpahuli sa pagtukod sa Muslim alang sa Isayas ang prinsipe mapito kasimana. No? Mapito kasimana. Ato pa 7 times 7 equals 49. Kung sa kanuman o mga kasimana, tukuron kini pag-usap, bisan sa wasamok ng mga panahon. 62, no? Sa 62 kasimana, ang answer ni 434. May answer. May design. Kung sa tapos at kanuman o mga kasimana, ang Mesiyas pagkatatlo. Kung siya walay bisang unsa, kung ang katawhan sa laing prinsiping nga moanha mo'y muguba sa siyudad, kung sa walaang pulianan, kung sa katapusan ni Ana, may uban sa baha, o bisan hantod sa katapusan, may gubat ang mga pagkalupad, itagal na daan. O siya magpamatukod sa likod na tukod, uban sa lagdan sulod sa usap ka simana. No? Sige. Mga dinhini-ini na kung makita ang pamatukod nga ang atong Ginoong Hesus Kristo ibunyagan ni 26 AD. Mga ngayong ng taon na yun, yung mga manisukot, ang 490 ibahin sa tulog kapahin. 49, 434, o 7. Pero may 490 naman, no? Himo, mga adlaw rin siya, himukon tayo mga tubig. Mala sa Ezekiel 4:6. Ezekiel 4:6. Kung ingon man sa diha na ikaw makatuman na niini, ikaw muhigda sa imong tuo nga kilig ug magadala ka sa kasalanan sa balay sa Huda kapatan kaadlaw ang kasalanan sa kaadlaw alang sa usa ka tuig ako nagtudlo ni anak kanimo. Sa ato pa ang katumbas nini 490 ka tuig. Mo ni sukod, no? Dili na to makita ang pagtungkol kaniining tuiga si Jesu Kristo ibunyagan ni Juan nga
Bautista. No? Kaya ka na ingon kung pagula sa Sugbo, no? Kung sa paguli sa pagtukod sa Jerusalem. Ang iulang taon na yung mga ison, hindi kayo na ito makita. No? Kaya, kung atong buhatan ni siya diagram, no? Anak niyang diagram. Kani siya negative nga millennium, kani siya positive nga millennium. Kani negative nga millennium, hindi na tutubang yan yung transition line. Hindi na siya wala poste. Kung ang atong hinuon lagi, araw na mapamatod-an nato ng atong Ginoong Jesucristo, niining priiga, ibunyagan ni Juan Bautista. At ta, mubalik ta sa pagpahiwi sa Jerusalem. Di atong tugig, 457. No? Kaya wala man yung uno. Hindi na ito makita kung wala yung uno ng 450. Atong pangitaon ng uno. Kung mabalik kita dito sa panahon, no? Sa pagkari ni Nabucodonosor sa tuig 606 BC. May pagpihat niya sa mga Hudyo o kilala dito sa Babylonia. O ginagalan sa Diyos o 70 ka tuig aron sinutan ang hari sa Babylonia. Mga ang ika-70 ka tuig na Norman, ang 500, no? 606, no? 606. Mga kung iyong ng tao, no? 70 ka tuig niya, mga kung iyong ng tao niya, dining tuig mo ni ang pagpihat sa Jerusalem. Dining panahon na. Mga pag-abot sa ika-70 ka tuig, na mo ang tuig 536. No? Kasi 70 ka tuig mo siya. 500 10, 3, no? 536 ini. Mana kasi kita. Minus ka niyo ito makatuig. Pagka 538. Hini-hini-ining tuiga. Nahiuli ang Jerusalem. Meaning 538. Gikan din muisip pabuka o 81 katuig. Usa man mahuli ang Jerusalem. O nga 754. 457. Mga pangitao mo yung uno, mo ni uno. Sa ito pa, ini dapita. Mo ni ang 450 city. Muni ang pagpayulit. Ang atong himuon, pag iwan nga pusa hibaloy o sabta, nga sa pagulak sa sugo, sa tupa, 49. Iwan siya minus 49. No? Pag minus mo, ano niya? Anak mo niya niyang what? 49. Mo nga? Anak din mo siya sa ato kamudulang tag-isa 3. 17 minus 9 equals 8. 4 na lang, 0. Bring down 4. Sa ato pa, inidinin kapita sa inyo niya 400 8 na lang, no? Ang nakapili. Gikan din paingon niya. Kaya kanila paingon din 457. Karon, doon na pa may kiingon na kan kuman o 2 ka semana na ang katumpas 400
34. Karon atong minus ini. Aron makita nato. Nang kining dapita 434 man mutabok dinhi sa positibo nga bilyong. No? Mutabok din siya. Kani siya ang sign ani positive. O nga magamit yung mga rule ani, rule number 2. Kung add to numbers having unlike sign, di pa yung sign. Find their difference and prefix the sign of the greater number. Sa ito pa, greater number 434. Mga maka minus na ka. Mga 40 minus 8 equals 6. 2 na lang. Bring down 2. Sign positive. Mga niiling 2 positive 26 18. Sumara sa kasulatan, ang edad ni Jesucristo ay 30. Lucas 3:23. Kumasawa. Lucas 3:23. O sa pagsukod ni Jesus sa iyang pangalaga, siya may panigon nga katuan katuig. Siya sumala sa iba kaingon, anak ni Jose nga anak ni Hili. Sa pa 30 ang iyahang edad, no? 30 ang iyahang edad ni Hili kanang. Ya, siya nagsugod pagpangalaga. Nan, kay positive pa muna. Kay the number without sign always as positive. Dili ka mga subtract, pariyaman. Ang atong Ginoo mugamit ang rule sa algebra. To subtract number mentally change the sign of the subtracting and proceed to the algebraic division. Man, ito ka may sign, negative o positive. Alis ka na muli siya o negative. Close, parenthesis, sign. Sa ito pa, maka minus ka na. O nga, 10 minus 6 equals 4. Sign, negative. Mga nangiling tuliga, negative 4. Dinhi matao ang atong Ginoong Hesus-Kristo. Naghinapos ang tuig sa pagkaupat ka milyong nga upat ka tuig na lang ang nabilin. Dinhi niining kapita. Negative 4. Dinhi matao ang atong Ginoong Hesus-Kristo. Mga kita nini paingon diha mo nay 30. Kani po dinhi mo ni 26, no? Muna 26, ya, ang kapita. Ikan din ni paingon diya. Kaya matabot na siya sa galing 404, matabot na sa positibo na bilinyo. Kung naniiling tuliga, 26:80, dinhi ibagisuhan ang atong Ginoong Hesus-Kristo. Mapamatod na to, nangingin tuliga, rinhigit sa evolution. Kaya try tama niya edad, natao siya din sa negative. May munda yun. Kung sa'yo pamatod, di mo ba, gagana si Jesucristo, natao sa negative 4. Ang unang-una na itong pamatod, na may sila, na natao man si Jesus sa unuwi. Ang pamatang na ito, kinsamang hulodisa. Kung unang ideya niya tao at ng Diyos Kristo, kinsamang hulodisa, ang nagpapatay sa mga bata, tagurha, katulik, paubos, araw na hagip si Jesus. Ngani-anang negative patay naman si Jesus. Kinsamang hulodisa.
Pati anak pala na pangutana, dili na sila matubag. Tungod kay ang tinuod nga tawhan ni Ginoo ni Hesus Kristo. Tuloy negative po. Hindi siya natawag. Mga panginulang taon, kay 30 man ang edad, niining 2680, hindi siya ibaptisipan ni Juan Bautista. Sa tuig 2680, ang bulan Siban Wa. No? Sa uno, ibaptisipan siya sa bulan sa Siban. Kung ayun ang taon na yun, kaya dili man sa ibaptisipan. Imong idugang ang hinggang sa 26, idugang nimo ang tito katuig. Mga 33 80. Din hinihining kapita. No? 33 80. Din hidayon. Kaya mga maling kinungan tao. Pag abot sa 33, doon na dayon sila sa ulo. No? Na pista sa kinapay nga walay sibadura. Nga, ito kaadlaw ang pagsaulo. O nakita na nato, no? Napalakot na nato nga ang atong Ginoong Kristo ibautismuhan ni Juan nga Bautista sa tuig 26 April. Dili ini sa bato nga usay. Klaro mo kayo. No? Klaro mo kayo nga ang usay. O nga, kung iyong lang taon, pag-abot sa 33 AD, doon na dahil isa ulog na pista sa tinapay nga walay libadura. Ito ka ito. Sining panahon. O nga, sa unang adlaw, sa pista sa tinapay, sa wala pangutangka ang atong Ginoong si Kristo na ingon siya sa mitingan. Kamu na ibalo, nga doon ka adlaw, alam, mabot na ang pista sa Pasko. O ang iyang mitingan ingon kaniya. Asaman ang imong hikayon. Asaman ang gusto ng hikayon sa pagkaon mo sa Pasko. O si Jesus ingon kaniya. At tuwa mo sa katao sa syudad. O ingna siya na adto sa ulugon ang Pasko sa walay. Uban sa akong mga tinig. O gilihog dayon sa mga tinig. O nining panahon na dayon ang atong Ginoong Kristo. Kaya ito may kaadlaw, no? Na pista. Ito kaadlaw na pista ni. Sa unang adlaw, dinhinitan ka ang atong Ginoong Kristo. Uban siya matinlan. Ay, itangka siya dito, alas 7, no? Alas 7 sa gabi, uban siya matinlan. Kumingon siya. Sa nagpasalamat ka siya, o nagpapanalangin na lingon siya, kumaon ka mo ini, kaya mo ang aking dugo. Uminom ka mo ini, kaya mo, kumaon ka mo ini, kaya mo ang aking blood. Uminom ka mo ini, kaya mo ang aking dugo. Ngayon itong panahon na rin, huwag mong lang tao. Pag-abot sa panahon, nga natapos na sila sa ilang panihapon. Miadto sila dito sa bukid sa Getsemani. O dito nag-ampo si Kristo. Miadto mo ba na? Sa makatulong na higay.
gihapon. Ningon siya, Ginoo, kung mahimo, isaylo kini upat ika. Mao gihapon, gibalik siya sa mga tunan. Umingon. Dili balay ka mo makatukaw sa hambog na panahon. Uban ka ako. O bilagaw na po siya sa imangan sa ikatulog. Kumawa lang ginapon ang iyang pagkakataon. O diha, niabot tayo ang mga pundok sa mga saserdote aron sa pagkatot ni Kristo. Kauban siya sa katinuan ng mga sibuyas. O dito ginakot tayo siya. O kinala dito sa labang saserdote ng mga sibuyas. O dihanang adlaw dito ang atong Ginoong si Kristo sa panahon sa pista sa tinapay ng malagay. Dito siya ginakot. Kung may anan, dinala siya sa tubangan ni Pilato. Aron pahukman, apan si Pilato ninyo. Wala ang pinakitang sala ni kawan. Kung dito ginala ni Herodes, samtang nagagata si Herodes Jesus nalipay, ay gusto siya matanaw ng Pilato. Apan sa pagkabot dito, wala magpakita ang Pilato at ating Ginoong Jesus. Mga gipabalik dito ni Pilato. Pagkabot dito, si Pilato wala mo. Tungod kayo yung kay Malusya siya asawa nga ayaw pagkapilapit sa lugo ng tawanan. Kaya isamok sa makaragtan na dami. O nga, nabatasan man na terapista, lubuhin sila o sa kapitaliso. Kung lingon siya. Kinsay akong buhinan? Isinggit ng mga tao. Kaya buhinan ako si Jesus. Ingon din ka tao. Kung buhinan mo si Jesus, hindi kahigala ni siya. Di nahanap si Pilato. Isinggit siya. Kinsay akong buhinan? Si Jesus o si Barabas? Isinggit ng tao. Si Barabas! Si Jesus! Ilansan sa ko. Nang muna ulit si Pilato. Huwag mo ninyo! Pinasikat sa inyong galak. O nga ni atong higayon na. Yanang pizza di sinuiti, no? Hindi kapita. Ani na, sa ikalima kanila. Pizza di sinuiti. Kaya hindi sa kapito, mahulay na kanila. Mao nga, alas 3 sa katawan, hindi ginansan atong Ginoong si Kristo. O sa ikatulog adlaw, laban house siya. Nga mao, ang ikapito sa pista sa tinapay na walay dito. Nining ka naman na. Hindi siya naman. Sa ikatulog adlaw. Unang adlaw, kedua ko, ikatulog. Nining ka naman. Hindi siya naman sa ikatulog adlaw. Samtang pagkabanhaw niya, sayo sa buntag, niadto si Maria Magdalena, kung kagusan Maria. Aron sa pagdala o patungo, aron itihog si Kristo dito sa lupanan. Apan pagkamot nila dito sa lupanan, hiligin lang bato. Doon na sila sa kabagan kung nakita, makasilaw tayo na nagsinilaw sa Maria. Kinsay hindi kita. Si Jesus, wala na hindi. Nabanhaw siya. O nga, ingon na yun. Ingnan ako mga tinunan, nga magmuna ako dito sa Galileo. O nga wala sila makatingog, ginakaw sila pagdali, o ilan yung sigilon sa mga tinunan. Apan si Pinto, italagan kayo sa tinunan. Pag-abot si Pinto dito, wala na si Jesus. Hinugin na ako. O nga, yan kong panahon na. Nabanhaw ang atong Ginoong si Kristo. No? Ikayap siya sa maong bulan ng gihapon. Sa bulan ng gihapon sa Sipanwa. Mga kung iyong ng tao, kaya malipit man ang istorya, no? Wisip ka o 10,000 katuwing gikan sa 2026. Oo nga? 2,000, no? Gikan sa 2026. Anong ilugan ang 26? Oo nga?
Kung sa imong ibuhat sa imong buhat, more than buhat kong sa'yo. Huwag mo din matiwas yan. O, kung imong lantawan yan eh, at tiwas ko niya, makita ang husay mo na, yan siya, 6, to positive. Ibugang mo ang sitik, mga tantay, 3, 18. Sa mga naghihapon din dito kita. Mara mo ito sa bulatan. Sa tapos ng duha ka adlaw, kita yun ang atong kinabuhi. O sino ko yung adlaw pagkabanahawang kita. Kaya, kanina Diyos may, no? May lusa ni mo niyo, 457. Ang tubag ani, 15, 43. May tubag. No. Iba po yung inugan ang karuntay na ito. Ang tubag ni ini, 1592. O ipagpadaghan pare hindi sa nasod na Pilipinas. Nga ipamaluhan ni Monsignor Ignacio Santibanez. Imong inugang ang 434 na mo ang tanungan o plakas imana. Mo nga ang tubag, 6, 12, 1, 0, 2. 2026. Ika-2000 katuig gikan sa 26 April nga niining tuiga dinhi gibatismuhan ang atong Ginoong Kristo ni Juan Bautista dito sa subak sa Hordan. Napamatun-an na ito yun, no? Niining tuiga gibatismuhan siya sa bulan sa Siman. Ang bukit sa uno, Sibanwan. Mga naghapon, 2026, sa mga naghapon, bulan, ika-2000, gikan sa 26, 18. Atong idugang ang pito, no? Gikan ni 26, idugang ni mo ang pito katuig, nga ba sila magkapamatuig. Mga 302. 2033. Dinhi mo repeat ang istorya ni Ginoong Kristo nga nasulat sa Mateo 26:23 nga nagaingo. Dili na ko Ginoong pag-usap ni ining bunga sa paras ang tuyag ng naglawa. Manginom ako sa bangko, uban ka ninyo, diha sa lingkaritan sa akong naman. Uban sa dosis sa mga apostol. Meaning praise. 2033, Abi, bahala tulo 15, no? Alas 12 sa gabi. Ngano oras 12 po? Alas 7 malinis. Tungkol kay, anggap sa oras ito, no? 5 ka oras. Pero kung may musa ni 5, no? Ang tubag na 7. Mamamutang ka ang atong Ginoong si Kristo, niining 2023, alas 12 sa gabi. No? Sa tungang gabi. Hindi siya pangkat. Mga, kung iyong lang taon mga igsoon, ang atong Ginoong si Kristo, yung batismuhan ni Juan Bautista, natong 2026, o ang repetition sa history, mawalang gihapon, 2026. Siban 1. Wala man ninyo, hindi yun sila makabantay. Muni, tangit-ngit sa tanang makatauhan karon sa kalibutan. Wala sila kasayuran. Samot na ang mga kadaghanan sa kadagpuan sa dalang tundok sa kalibutan. Wala silang inuhaw na sila ngayon. Nang bihuan na yun ang kalibutan. O at hindi na puto. Dagang salamat. Kumain ko ito ka ang karang ilabinas at mga puto. Salamat kay Master sa inyong kaalam. Ngayon, isang bigyan mo, kahit wala ikaw, wala usap kang ikaw.